Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Kim, 19 years old, single, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong pagpanarbaho sa syudad sa Sugbo. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kim, Oy, Lynn! Kupahan na gikan syudad. Kumustang life? uli og panagsa, kay miyawon mo gyud ko dinhi sa tong probinsya, uy. Ay, tuon. Gusto kang musod og trabaho, day? Nanginahanglan ng akong amo nga doktor ug assistant niya. Private doctor ba? Lalaki ang doktor, day. 72 years old. O wala kay buhatunon, uy. 6K pa gyud ang entrance. Libre pa tanan na pa gyud tip. Uy, hala kanindot gud ana. Akong inon sila si mama ug papa. Maayo na kaayo ng sweldo ha, uy. Unya, libre patanan. Basta, dili ka lang magkiat sa syudad, ha? Dili maglaag-laag. Dili sad maoy. Dili ba ako suhito didto? Og salamat kaayo mga nga ni okay ra ka nga manarbaho ko sa syudad. Dok, may buntag. Madining akong nadagikan sa mong probinsya para sa imong assistant sa imong clinic, Dok ba? Good morning, Doc. Hey, good morning. Len, tuloy niya na si Kim sa iyang buhaton sa akong klinik o ipailaila sa ubang mga katabang nato. Okay, Dok. Now, malatakag pa ila-ila sa itong mga kauban din sa bahis, doktor, ha? Ayaw ka bala ka, day. Okay, ragin na sila. Ilabi na nas ati Ami nga tigluto o si Cherry nga tiglaba. Puro ramang yun taga Malabuyok sa dinhi, uy. O ang asawa ni Doc nga si Ma'am Margie, buutan na sad na siya. Nana sila itulo ka anak, usa ka babae o duha ka lalaki. Si Ma'am Freds, si Sir Fred o si Sir Mar, o kana si Sir Fred, nag-eskwela po na pagka-doktor. Magdoktor po di ay ng ilang anak? Kakapoy ba di ay sa akong trabaho din eh? Abi ba na akong assistant lang ko sa amo na akong doktor? Gitawag man noon ko ni Ma'am Fritz aron manglimpyo din sa ilang kwarto. Nalimpyo na ba ako sa klinik ni Doc ba? Gingnan ba ako nga kinahanglan 9:30 na anak ko dito sa klinik. Kay mga alas 10 ko no na anak mga pasyente ni Doc. Nya ipaon pa tong irikundaan aron bugnaw na inigabot sa mga pasyente. Aw hinoon, do raman ang klinik dinis bay. Malakaw raman sad. Ay, maudi ni akong trabaho din eh. Daghana, uy. Kim! Oh, hala, gitawag kong Sir Fred. Ang anak nila nga gusto nga magdoktor. Basig doon ay isugo. Lingkod, Kim. Kay kuhaan kag dugo. Ha? Nga nang kuhaan man ko ni magdugo, Sir Fred. Kay magpraktis kong kuhag dugo. Ug ikaw nga ko praktisan. Ha? Sa matagi gayon nga kinahanglan kong praktisan og kuha og dugo sa akong bukton sa nagpraktis nga anak sa akong amo nga estudyante sa medisina, dili gyud ko kabalibad. Hangtod nga kadugayan niya kuha nako,
Nagpanlipong naman ko. Unya, Ha? kalipungon ko, Lin. Uy, pasig animing ka, uy, o, naani mo. Wa man ako karon. Kay wa na ko duga. Pero basig na anemic na ko sa pagsigi ko ang dugo ni Sir Fred na ako sa... Unsa? Sige baya ko niya kuha ang dugo. Kay mag-practice siya. Mausot siguro nga wa na ko'y dugo. Unya wa na sad ko duga. Uy, ina si Doc, anak, uy. Pa-check up kay nang luspad baya ka, day. Niputi ka, ba siguro na kay dugo diha, ah? Unsa? Mao ba? Mao na, Dok. Wa na ko duga. Ug nagpanlipong ko. Basin og anemic o wa na ko'y dugo sa pagsigi ko ni Sir Fred na kog dugo. Kay nang luspad sa baya ko. Puti na ko sa kaluspad, Dok. Niputi lang ka kay niya ka sa syudad, Kim. Ika-anemic. Kanang pagsigi og kuha ni Fred ni og dugo, wa na'y kalabutan sa wa pagtunga sa imong period. Okay gani hinoon nga nakuhaan ka og dugo, aron mapulihan og bagong dugo. O kana si Fred ay pasagdihi lang na siya nga magsigi og kuha ni mog dugo. Aron pud siya mahibaw, kay hapit na masad na siya mo graduate. Dok. Kung mauna, Kim, pauli diri sa ato, oy. Ma, Mamatay ka kadugayan diha nga sigihag kuhag dugo. Kay nagpanlipong ka naman diha. Pauli diri sa ato. maayo unta kun ihatag lang sa akong amo ang akong katapusang sweldo. Bisan wa ko mutaro pananghid sa akong paghawa. Giingnan ra nako nga muuli ko og Pasko. Pero di na ko mobalik, oy. Si Lina nga nagfollow up sa akong sweldo. Hello, Dailin. Hello, Kim. Wa ko ni kwartas, Doc, para sweldo ni mo, uy. Unsa? Bisag giadto na nako ang akong amo nga doktor aron sa pagkuha sa akong sweldo. Wa gid ko hatagi. Namaylo lang baya ko og kwarta para ipliti lang sa syudad aron makuha ang akong sweldo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao ka kini ang nakaingon nga nang luspad o naanemic nako. Madaot ka ko ani. Ikaduhang pangutana, usahay dili na ko dugon ug magpanlipong ko. May kalabutan basad ang pagsigi o kuha na kog dugo sa nagkabuang kong menstruation karon? Ikatulong pangutana, nag-ingon ang among-among nga doktor nga okay ra kuno nga sigihan ko kuha dugo sa anak niya nga nagpractice og doktor aron kuno mabag-o ang akong dugo. Tinuod ba na? Ikaupat og katapusang pangutana, punto legal. Nipahawa ko sa akong amo nga wa ko mutarong og pananghid. Naingon ra ko nga muuli ko kay Pasko. Pero wa na ko mobalik. Dili man nila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba nako silang ikiha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional, behavioral kay usaman ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi, daghang mga pamaagi unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ko ni padala sa mong
email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the time is always right to do what is right. Si Martin Luther King Jr. ang nagsulti niya na, no? If we think nga sa buhaton na to sakto, di buhatan na, and that is the right time to do it. Ayaw na yan ng mga procrastination, mga manyana habit kay Moriog Minos Tagasinso na. Ang ato magtatampo ka na si Kim. Si Kim, 19 years old, single pa ni siya, taga Malabuyok, probinsya sa Sugbo. Punto medikal o legal ni, no? Wala ra ba din sa to ni Ilinbatan sa akong kilid. Ako lang ni paning kamutan, no? Gamutubag na ko kining mga pangutana ni Kim. May mga taga Malabuyok, maayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Kim. Sa mga problema ni Kim, no? Unang pangutanan ni Kim, sumasa nabati na to sa drama, gisigihan ko og kuha og dugo sa anak sa akong amo nga estudyante pagka-doktor. Mao kani ang nakaingon nga nang luspad o na-anemic nako, madaot ka kung ani or before ka kuhaan og dugo nga mo-donate og dugo. Undergo pug ka og proper nga screening kung wa ba kay mga sakit, wa ba mga course match sakto ba ug dili pug ka anemic, no? Kaya usa sa mga hinungdan ining gitawag natog iron deficiency anemia is kulang kag dugo, no? So unsa may mga sources of iron nga makuha nato sa tong pagkaon daghan, no? Mga vegetables, nuts, egg, nada, no? Unya naa sa tay mga prepared iron preparation, especially para sa mga buntis, no? Nga Fusol, Sanggubayon, man minumduman ako datong nagpractice pa kog general practice das mulabi sa Moga del Sur, no? Ugay na tong panahon. So kung pananglitan ikaw anemic na ka, kulang na ka og ng hemoglobin, dili ka pirmihon na lang pud og maog visit ka ng donate og dugo nga to sa anak sa imong amo. Maybe because tingali kanang compatible ang inyong blood type, no? As we all know na amatay mga blood type, mga A, B, na AB, napoy O, na daghang mga blood types, no? So before ma-transfuse sa kadugo nga to sa pasyente, nga to sa laing tao, kinahanglan cross match ni with proper blood typing, may screen sa walay mga sakit nga mahimong mapasa nga to sa recipient. So dili sad ko mo advise nga pirmi na lang ikaw gyud, no? Mangita tili imong amo og laing donor, no? Kay og pirming ikaw, siyempre maabot sa panahon nga hasta ikaw na po makinahanglan og dugo hinupod kay medyo deficit na ka og dugo or hemoglobin or sa iron, no? So kinahanglan nga ingnon imong amo nga sir, wa ba tay lain dihang makuha nga donor kay murag nang lipong naman ko, murag na luspad naman ko. So kinahanglan nga ipa-complete blood count po ka og sakto na ba sa or nabay mga findings ang laboratory pahitungod sa imong dugo. Kay ikaduhang pangutana, usahay dili na ko dugon og magpanglipong ko kay kalabutan basab ang pagsigi og kuha nako og dugo sa nagkabuang kong menstruation karon. Ako ikasulti lang related siya kay kuan pa man ka 19 years old pa man ka, no? So kini pong irregular menstruation daghan man po mga hinungdan, no? Usa niya na ang pinakakuan is the amount of estrogen and progesterone nya imong nutritional status nya, dili ba ka under stress, anxious, no? Diyan mga factors be considered nganong kabuang dili sakto nga 28 or 31 day cycle ang imong menstruation. Ako ikasulti lang nga ang hiyo nimo imong amo nga ayaw lang pud ako pirmi sir. Nanglan nga bisag every other session na lang pud tingali, dili kay permanentihon na lang yun. Ikatulong pangutana, ang ingon sa amo na kong doktor nga ang amo, no? Okay ra ba kuno nga sigihan ko og kuha og dugo sa anak niyang nagpractice og doktor aron kuno mabag-o akong dugo. Tinuod ba? Ang atong bone marrow maunay mo kuan og bag-o nga mga dugo, no? Red blood cells. But kinahanglan po imong nutritional status
Kay parang kuan pero kanang more often na lang po kagikuhaan og dugo dili po na ba sa bol ingna na imong amo nga doktor ingon si Dr. Obra nga kanang dili po maayo dok amo or sir nga ako na lang po pirmi. Okay, mabaguhan mga atong dugo, no? After a certain amount of time, ang atong mga red blood cells ma-replenish mo nagbag-o bina kung well functioning ang atong mga bone marrow kay diha na manufacture, no? Pero kinanglan po i-consideran po ang atong nutritional status, no? Kung ikaw ba po will nourish ba po ka o sakto ra ba ang imong physical conditioning. Ikaw pa to katapos ang pangutana, punto legal. Wala ra ba sa attorney dre? Nipahawa ako sa akong amo nga wala ako mutarong og pananghid. Niingon ra ko nga muuli ko kay Pasko pero wala na ko mubalik. Dili Manila ihatag ang akong sweldo. Unsa may akong buhaton? Pwede ba ako silang ikiha? Porbida ka ng kiha-kiha. Kem, ay lang nas mga daghang kwarta. Kiha ka, gaston kag 50,000 sa abogado. Uyang imong kuhaon nga sweldo, ila ra 5,000 ra, dili praktikal. Ya ingnon pa ka sa huwes nagkiha, ay naghusay nga postpone. Bayad na sa ka sa abogado, no? The fact nga wa ka mananghid kung sa trabaho ba ni sa kumpanya naawol ka, absence without leave, no? Sa kamang tarong pagpananghid. So pila may kantidad atong imong sweldo nga kuhaon nun, mo file kag kaso against your amo. Ragingon ako nga the art of fighting is not to fight at all the time. Kay kining sitwasyon na murag tangason kayo, ha? Ano legal battle depende mo kana po sa bulsa, unsa ka laom ang bulsa sa nagkiha o ang gikiha. Ug medyo mabaw-mabaw ang bulsa sa nagkiha, adi makasugakod. Adi kapatya sa puspon sa hearing. So ako ka-advise, ayaw na lang. Kalimti na lang to. Ha? Di man tingnan ko kayong kantidad po tong imong wa mahatag si mong amo kay ngano po nga mo ka mananghid ingna ni kabong buang sa tug pangitag ipuli nimo kay wa nay manilig wa nay magluto wa na diha mga lihok-lihok si balay so di po to sakto po dag imong paagi nga lipat-lipat po lang imong amo nga muli lang ka kay Pasko nya wa na ka mobalik so di tita mo kapugos pila pag-ingon nila wa mang mo gipirmahan wa man siguro CCTV camera diha wag kita daganan na ni so kalimtay na lang to ayaw na lang pag-una-una ng kiha-kiha kay porbida ang gastuhan ng kiha-kiha nya may stress pa ka. Alright, tinaw nakasabot ka sa kung itambag ni mo, Kim, diya sa Malabuyok. Okay? So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. So sa kaawit. When you wake up, find me gone tomorrow. Don't think I meant to hurt. I just did what we knew I had to do. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lorna. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I'll say goodbye for the two of us. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga taga Cebu City ang atuang tatampo nagdasingan nga Lorna.
kamot ha? Manglakaw tayo anniversary na to. Mag-date ha? Siyempre, no? Naka-leave na ko, ana. Sige. O pagsulabog nindot kay romantic date na. Hmm? Sus! Sige, good. Magpagwapa ko para ni mo. Kanina lang ka akong sulubon. Oh, angayan gyapon ka ana, girl. Naglibog naman ko kung si sulubon ako, ani. Wala Uy. no? Angayan lagi ka sa tanan nimong napilian nga dress diha. Ay, time pa bi. Nga ba pressure magyunin mo maayo imong kaagalingon ana? Ambot, uy. Ganahan lang ko nga perfect ko sa pananaw ni Sam. Girl, perfect na ka para niya. Naibaw baya kag unsa kanya ka love, di ba? Day. Mao sige na. Make up your mind. Decide na kung asa sulubon nimo ana. Gwapa kay kasi mong gisulubran. Thank you. Oh. Sorry. Sam? Ngano niluhod ka? I love you so much. And I want to spend the rest of my life with you. Sam? Will you marry me? Of course! Of course, yes! I love you so much. I love you too. Sam, mga parentira lagi nimo ang imong gi-invite sa atong kasal. Ano ba mama? Nahibaw man ko. Pero si papa nimo? Ay nanto ka pila. Di mo kaya tumutong nga. So ayan ang guna invite good. Mas maayo man sad nang... Ayaw na nalagi. Sam, Yarang kaugalingon ang iyong gihunauna. Huwag ang ita mahibaw kung nahinundo pa ba siya nga na si anak. Sam. Wa tay mahimo ana day. Kung dili gid siya ganahan. Ganahan man lang sa guguday nga malipay sis adlaw sa among kasal ba? Kana kung makalipay niya. Pero what if dili? Day, Mao nga ko pa nimo no. Tumana na lang kung unsay gusto ni Sam. Aron dili ka mo maoy mag-away. Thank you, thank you. thank you. Salamat. Nak, pila ka buwan naman mong kasado ni Sam. Wa paghihapon mo'y plano nga muhatag na mong apo. Sige man migsuway ma, pero wa pa man gihapon. Negative man gihapon ang resulta sa piti. Mao ba? Sige lang. Pohon, sa hustong panahon, ihatag ra ka na ninyo sa Ginoo. Nya, unsa naman? Wa gihapon dong. Negative. Dawatan lagi siguro na to nga. Di tahatagag anak. Sam.
Ayaw mo pagpakawa sa paglaom, oy. Salig lang nak, moabot ra lagi na. Sa tinuod lang, ma. Hasta ko rawad anak ko paglaom. Naluoy na pod ko ni Sam kay Muraga. Nadismaya na gyud siya. Nak, magtiayon ka mo. Kinahanglan nga na ay magpakalig-on ninyong duha. Dili mahimo nga kamong duha mo ay mawad-an og paglaom. Ma, Lorna, masahin ko sa Manila. O pila ka months. Okay ra ka din nga, ikaw ra? wa ko'y mahimo. Trabaho man na. Una pala ang tatay anak. Dili unta ka mag-inusara din Sam, kaaya bayaan niya ako ra usa din ispayo, eh. Mugawas na lang ko. Mangumpra ko. Bisura beng isa kayrong orasa, uy. Medyo late naman sad kot. Na, liuwan pa yun. Malasabi na ako. Miss, sakay dali. Kinsa may hindi na? Kaya paglingi-lingi. Dali ka, sakay na. Dili lang ko mapadili-dili. Kaysa mabasa ko sa uwan. Salamat, ha? Why, isa pa yan. Hi, Miday. Lorna. Nice to meet you, Lorna. Adto na ko. Here's my number. In case mo walang balik o nagkinahanglan ko bukuha ni mo, nara ko. Salamat, ha? Sorry nga, karon pa ko manawag mo. Busy ko. Dada Sam, maligo na ta Sam. Kinsa to, Sam? Ogon sa to? Maligo mo? Nami sa beach ron. Ni Anuel mi kadigat kay kapos trabaho eh. Sige na, adto na ko. Ha? Nagduda ka ni Sam? Oday. Feeling na ko nagbinuang siya na ako. O ganong iya man sa kuno ng buhaton? Before magod siya ni Larka, nahibaw kong nahiubos siya kay wa paghapon ko mumabdos. Basin og nangita na siya laing babae dito. Hoy. Ayaw patakag pamasangil, day. Huna-huna, Pagduda ra ng imo, wa ka ebidensya. Day. Na may babae na nagsigig-sigit ni Sam sa mga tagged photos niya. Dili ko makabasol di mo, Sam, kung mangita kaglain. Wa ko'y ayaw ka pagkaasawa. Dili ko makahatag og anak ni mo. Kinsa man rong sakyanan man na ni Jaime. Nagunsa man na siya din eh. Husto. Mugawas ko. Para dili ko mabuang ang magsikunahon na ni Sam.
Sakto gid nga akong pag-abot kay gusto kang magawas. Namasin naman lang ko nga makitaan ta ka. Mabuang ko magsigig na sa kong problema ko nara ko sa bahay. Wano ko kay bangon siya akong buhaton. Tay pa. Nganong gihunong man mo ang sakyanan? Lorna, gusto kong maminaw nimo. Gitutukan magukon nimo. May... Lorna. Pasakti ko, please. Pasakti ko. Kinuo ko. Nainahitabo na mo ni Jaime. Ngano nabuhat man to na ako. Nakasa ako sa akong pana. Siya sad bitaw. Nagbinuang man po siya dito. Patas rami. Nagsukamang ko. Negative lang. Negative lang. Positive. Mabdus ko. Day, mauli na ko, ugma. Magkita to sa paborito na tong restaurant, ha? Mo-update ko sa oras. May importante ko isulti mo. Sige. May importante sa ko isulti nimo. Kulbaan man ko, eh. Nga nang kulbaan man ka? Tuo di ay... Unsa man di isulti nimo? Kaditsa. Kung dili pa ka makasulti. Ako na lang sa... Niyara di siya. Pa! Sam? Si Jaime. Pa, si Lorna. Akong asawa. Day, akong papa. Papa? Lorna, sir. Nice to meet you too. Daghan kong na-realize sa pagtrabaho na ko dito sa Manila. Day, na-promote ko. O gusto na ko nga adto na tamamuyo sa Manila for good. Ha? O gusto na ko nga ma-okay na may papa sa di pa tamo balhin. Maong nangita ko pagi nga makitaan siya. Lami na kayo ang tuhog ni Sama. Pasaylo ako, Sama. Nakasao ko ni mo. Nagtuo ko nga nagpinuang ka na ako. Pero ako di ay mo'y nakasa sa itong kaminyoon. Pasaylo ako. Pero dili na ako kayang muatupang nimo. Mas makaayo na to kung mupiya na lang ko. Pasaylo ako.
masakitan rin ako si Sam. Kung mahibaw sis tinuod. Maong mas gipili na ako nga mubiya na lang. Sakit man na naon. Pero masakitan kong makita nga masakitan siya. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RNN. Mao ka mga higalang kaagi ni Lorna nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit kinakulahan, I'll say goodbye for the two of us. I'll say goodbye for the two of us tonight while you sleep. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Maria Cain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi, ginaglibot sa kaagi. I-address lang ni ining tulumanuan, handumanan sa kaagi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong